igsoon, maayong gabi na usab kanatong tanan. Ingon sa nandan sa di pata mo hatag dugang husay sa atong gihusay niadtong adlaw nga Lunes, ako mangayog katahuran sa tanan nga mga suki natong tigpaminaw dinhi sa Facebook alang sa tibuok nga Pilipinas. Mayong gabi kaninyong tanan. Dili usab ako malimot sa atong pinalanggang igsuon, Kardinal Ambrosio Rizani dito sa Maryland, uban sa iyang pinalanggang asawa o mga anak. Mayong gabi usab sa atong mga bisyap nga wala dinhi tuwa sa Lagyo, mga bisyap nato sama ni Bishop Arturo Amaba sa iyang panimalay. Maayong gabi usab kay Mar Cristo Damandaman, Bishop Mar Cristo Damandaman, maayong gabi usab sa tanan nato nga mga viewers, listeners. Maayong gabi kaninyong tanan. Niadtong aging adlaw atong gihusay ang mahitungod sa pagkatuman sa espirituhanong Babilonia nga mao ang Iglesia ni Kristo. Daghan ang mga protestante nga naghukom nga matud pa nila ang Babilonia kuno mao ang Katoliko Romano. Apan dili kini tinuod tungod kay dili man nato masubay ang Katoliko ingon nga Babilonia nga atong ipaagi sa sukod sa Ginoo. Mao na nga dili tinuod nga kanang Katoliko Romano mao ang tinago nga Babilonia nga gihisgutan pag-usab sa Pinadayag Kapitulo 17 nga dunay Babilonia nga tinago nga nakita ni Apostol Juan. Kanilaging pagpangita sa tinago mga igsuon, dili ni mahimo nga atong ipaagi sa letra por letra. Mao nga kamo nga nanagtuon sa balaang kasulatan nga ang inyong pagtuon pinasikad lamang sa kung unsa ang nahisulat o sa kung unsa ang makita sa inyong mata o sa unsa ang inyong mabasa sa Biblia. Dili kini nga kaalam ang makakita sa kamatuoran nga atong mao'y gikinahanglan sa atong kaluwasan. Kay kung atong basahon ang Ecclesiastes 7:24, ingon man nila pag-istorya kadtong nga mao sa tupa kanang correct kanang gingon ninyo nga kamatuoran, halayo kaayo o halalon kayo. Kinsa ba ang makatugkad niini? Mao na nga dili gid na siya nato masabot pinaagi sa litra por litra. Kay halayo man kinsa ang makatugkad na ana? Kinsa ba ang makatugkad niini? Di sa to pa dili matugkad ni sa bisan kinsang tao, gawas kon gifted nga tao sa kalibutan. Unya kay gifted man na paggawa na dili nga magsangyaw na uban nato
dili ni siya sama og sinangyawan sa mga nauna niya. Kay na may maguna. Sa dili pa na mubuwag, doon na may maguna nga magsasangyaw. Dili kay moto'y maguna. Kay kanang buhat sa Ginoo, doon ay specific nga time. Nga walay lain na hibaluan na, mao ang Diyos lang. Unya, dinhi sa kalibutan, aw unya, kanang specific time, doon ay sukod. Aron kanang sukod, mao'y mahimong testigo alang kanatong tao nga kita makaila nga kanang gisulti anang tawhana tinuod kay natuman man sa specific time nga atong nga iyang gisugilon kanato. Mao kani ang lahi sa magsasangyaw nga una kaniya. Unang kinahanglan ta nga alisto. Dili ta mo katungtanan nga mga tao nga nangita gyud og kamatuoran, open-minded. Dili ta close-minded nga abikay mo na atong tinuohan diha ra kita. Di na gid ka maminaw sa lain kay mo na atong tinuohan. Ako, di ra bagi ko mahadlok musulti kaninyong tanan nga kanang inyong kaalam dili makaluwas ninyo. Di ko mahadlok maninganti sa bisan kinsa sa kalibutan nga kanang kaalaman ninyo karon dili na makaluwas ninyo. Mao nga ang ako nga hanyo open-minded ta. Kay bisan gani ako open-minded man ko. Kay usaw man ako pagkakita sa sayo nga pagtudlo kung atong i-close ang atong nauna, di na ta maminaw sa lain kay close na. Dili ka kakita sa sayo nga tima sa pagpanudlo. Mao nga kinahanglan ta dinis kalibutan og open-minded. Labi na gyud kung patay na ng Pangulo ninyo. Kung patay na ng Pangulo ninyo, kunya dunay nagsunod niya nga anak. Kay kung mamatay ang Pangulo, anak may mupuli. Tanaw ninyo ang kaalam sa amahan kung tuwa ba sa anak. Pareha man ni David. Si Haring David walay kaalam. Pagpuli sa iyang anak, dito ang kaalam gihatag nga mao si Salomon. Mao nga ang kabantog ni Salomon lahi sa kabantog sa iyang amahan. Ang kabantog sa iyang amahan nga si David pinaagi sa pagkamakusganon sa gubat sa tanang mga kaaway nila. Apan ang pagkabantog ni Salomon pinaagi sa iyang kaalam. Pareha silang bantugan. Pero kaalam na kay kaning kaalam ang gihatagan ani sa Dios si Adan ang unang gihatagan. Pagkasala ni Adan gipawi sa Dios unya gihatag ni Salomon ang kaalam. Wala ni hatag ni Noe, wala ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, wala. Dito ni Salomon gihatag ang kaalam. Pagkasala ni Salomon, gipawi sa Dios, gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay limitado raman ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, kay ang gisulti dinhi sa panagna sa Daniel 9:26 giingon man nga tapos sa kan-uman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. Ngunay naa sa plano. Mao nga si Hesukristo musugot og sa dili, wa gid siya mahimo. Kay kanang role anang Mesiyas matod sa tagna sa Daniel
patyon man siya. Kung dili patyon, dili siya si Misayas. Bobitaw nga anang panahon nga siya dakpo na, nibati ang iyahang lawas sa kaguol nga walay kabutangan. Mao nga nilakaw sa jutay sunahan ug nagampo. Nga matod pa niya, amahan, ang tanang butang mahimo nimo. Kung mahimo, isaylo kining kupa, gikan kanako. Unsa to nga kupa? Kadtong pagadawaton niya nga siya pagapatyon ug ilansang sa cross. Motoy kupa. Siya apan dili ang akong pagbuot matuman. Sa isaylo kining kupa gikan kanako. Walay sign nga nabati ni Jesus og nadungog nga ang espiritu uyon sa iyang pangamuyo. Kay kung muuyon ang Espiritu Santo nga dili siya mamatay, isaylo, mamanay meaning ana. Katong pag-ingon niya nga isaylo kining kupa sa tupad dili siya mamatay, dili dayon mahimo o dili dayon matinuod nga siya ang Misayas. Kay kanang Misayas patyon man sumala sa tagna. Ug dili siya patyon, mamatay siya og sakit, mamatay siya sa katigulang, dili siya si Misayas. Kaya ang Misayas, patyon man yun. Mao nga walay sign na iyang nakita o nabati. Otro siya balik. Amahan, ang tanang butang mahimo mo. Pandili ang akong pagbuot matuman, kundili ang imo. Munang ang pagbuot sa Espiritu Santo, mo'y matuman, dili nang sa mga tao. Dili nang atong inyong kagustuhan nga ang gusto gyud ninyo nga kamuray tinuod. Porting sayo pa, maulawan mo ana kay di man mo maluwas. Kamong tanan nga nag-ingon nga kamuray tinuod, kataw-anan ra mo dito sa Ginoo. Kay kanang Ginoo nahibalo na nga hugos-pukos na nga pagpatuho sa mga tao. Kay ang dugo ni Hesukristo gihala dito sa cross, dili tungod sa imong titulo. Sumala dili sa kasulatan, dili tungod lang sa imong titulo. Kunon sa titulo anang karitula sa imong simbahan, dili na may pakamatyan ang karitula nimo. Kundili kadtong mga tao nga pinili sa Dios apan na liming sa sala tungod kay natakdan sa makasasala. Mutoy gilukat niya, way labo tong nataw nga iyagid sa sala. Kay kaning anakot sa kalibutan, naduha man ni kabahin, dunay nataw sa sala ug dunay natakdan ra sa sala. Pareha ni Seth. Ang kaliwat ni Seth, natakdan to sa sala. Ang kaliwat ni Cain, nataw to sa sala. Sato pa, musugot sila sa dili, pagkahimugso na, sala na daan tong tuwa dito kay nataw man siya sala. Nataw man siya sa sala. Apan kaning kaliwat ni Seth, dito ni Enos, Kainan, Mahalaliel, Harid, Hinok, Matusalam, Lamech, Noe, kaning ni ang linyaha sa generasyon, dili ni tao sa sala. Gihinganlan kani nga mga anak sa Dios. Apan nahimo ning makasasala tungod kay nagminyo ang ilang kaliwatan sa kaliwatan ni Cain. Munang natakdan sila. Mao ni gipakamatyan, mao ni siya gipalit. Dili ninyo ang natawo sa sala. Kay di na ginamapala ng sala kay natawo man na siya nga sala. Wa man kasabot mo ani God, aning tinuod gyud wa gyud mo kasabot. Kanang tao nga gipanganak nga ang espiritu ana iya sa makasasala ay wala na gina. Ang tuyo ni Kristo pasayloon ang sala, kinsang sala, kadtong mga anak sa Dios nga natakdan lang sa pagpakasala tungod kay ang ilang kaliwatan nagminyo sa mga tao nga iya sa makasasala.
nga espiritu. Ginana na. O biya na nga na inyong igsuon nga igsuon mo pero di mo magkasinabot anang igsuonan ninyo kay natawo man na siya sa sala. Wa mo kabantayan nga kung ang amahan alagad sa Ginoo or ang anak alagad sa Ginoo kaning iya mga igsuon dili. Wa mo kabantayan na kay kanang iyahang kahimtang igsuon mo sa unod apan ang inyong espiritu dili igsuon. Lawas nila balayan sa espiritu sa sala. Munang bisag unsaon ana di na mahimong mataron. Kay ang yang espiritu sa pagkamakasasala. Laglagunon, patyunon dinhi sa kalibutan. Kay kanang patyunon ana duha ka bahin. Sa to pa ingon ana kadaghan ang mga tao sa sala. Ang ikatulo ray ibilin dili tanan patyon. Bisan pag atong basahon ang Zacarias. No? Ari sa Zacarias 13:9 13:8 og mahitabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon ang Dios ang duruha ka bahin ni ana pagaputlon og mga matay apan ang ikatulo ka bahin mahabilin diha. Di na mahabilin. Sangyaw ninyo mahurot. Pero sa Bible na duha ka bahin ang patyon ang ikatulo mahabilin. Kay gamay raman ang mga anak sa Dios, gamay raman. Kay wa man ipakatao sa Ginoo. Tanan ang mga espiritu nga iyang gigama didto sa ibabaw pa sa panganon. Nga wala pa ning kalibutan ang Dios manggod gagama og espiritu nga mga anak sa Dios. Apan pagkasala, midaghan ang sala, wa na niya ipakatao. Wa na niya isulod diri sa taguangkan. Niundang siya o pakatao sa espiritu nga iyang anak. Iya dayong gisaa dito ni Abraham. Nga ipakatao dito ni Abraham ang dili maisip nga gidaghanon sa kaliwatan ingon sa abog sa yuta. Unya kay mga anak man to ni Abraham. Ang mga anak ni Abraham, mga anak man na sa Dios sa ato pa. Kadto din kaliwatan ang mga anak to sa Dios nga dili maisip ang gidaghanon. Unya sa usa ka espiritu, o sa usa ka tawo sa man ka espiritu. Ang ipadala sa Ginoo ana, dili man kay duha, dili man tulo. Usa ra man. Sa ato pa kanang espiritu di ay nga giumol sa Ginoo nga yang ipakataon ta ni Abraham. Dili maisip ang gidaghanon, maingon sa bulbul sa yuta. Pero pagsulti sa Dios ana, wala pa to mataw diha. Kay nihulat pa ang Dios didto ni Isaac. Unya wala mataw tanan ni Isaac kay nihulat ang Dios didto ni Jacob. Nga kinahanglan maulipon sila didto dayon sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig. Ni anang ika 430 ka tuig niguwa sila pinaagi ni Moises ug ang panon sa katawhan nga mao ang mga anak ni Abraham didto sa kaliwatan na ni Jacob. Gigama niya nga usa ka gingharian ug mga saserdote. Munang gitawag og kingdom of priest. Gingharian sa mga saserdote. Sa tuyo nga sa tuyo aron mamintin sa kasing-kasing sa tanang mga Israelitas ang pulong sa Ginoo nga sila mamintin nga magpuyo nga matarong sa yuta nga gihatag sa Dios kang Abraham alang kanila. Apan usumay nahitabo nagpakasala ang tanan, apil ang mga saserdote.
atong basahon sa unang mga diri sa Kronikas, no? Dirita sa Kronikas Kapitulo 36. Kronikas 36. 14. Labot pa ang tanan nga mga pangulo sa mga saserdote ug ang katawhan na naglapas sa hilabihan o yamot. Sina ka kanang pinulungan nga hilabihan o yamot? Di sa to pa purtig yung pagkadako ang sala. Purting pagkadako ang kalapasan. Apel ang mga saserdote, katong saserdote atong panuna. Sunod sa tanan ng mga dulungtanan sa mga nasod, atong balikon ha, labot pa ang tanan ng mga pangulo sa mga saserdote o ang katawhan na naglapas sa labihan o yamot. Sunod sa tanan ng mga dulungtanan sa mga nasod ug ilang gihugawan ang balay sa Dios nga iyang gibalaan sa Jerusalem. Og ang Ginoo nga Dios sa ilang mga amahan nagpaadto pinaagi o nagpaadto kanila pinaagi sa iyang mga sulugoon. Sulugoon ano ni ang katong mga manalagna, ipadtuan sila. Ang Ginoo sa una wala pa'y saserdote, wala pa'y manalagna, saserdote ang una. Muna'y una diya, saserdote. Pagkasala sa mga saserdote, nagbuhat ang Diyos og laing panon. Nga dito ipaagi ang tingog. Dili na sa saserdote kay katong mga high priest, katong mga pangulong saserdote, nahimo namang dautan. Kay purti na yung dautan na matod niya diri. Walay kasudlan silang kadautan. Mao nga kanang Diyos nagagama og laing panon nga gitawag niya mga ulipon, mga sinugo. Mo na dayon tong gitawag og mga manalagna. No? Aron mo makasabot ani. Sunod, kung sa may nahitabo. Atong balikon ha. Unya ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga amahan nagpaadto kanila pinaagi sa ilang mga sulugoon nga mingbangon pagsayo og nagpadala tungod kay siya may kaluoy sa iyang katawhan. Tungod kay ang amahan dunay kaluoy sa iyang katawhan og sa iyang dapit nga puloy-anan. Unsa day kuno tong Jerusalem? Dapit nga puloy-anan sa Dios. Ya, kani po ubang mga tao may ngaday nga ang Dios wala magpuyo sa hinimo og sa balay nga hinimo kamo. Nya kitay pasanginlan nga wala din nato ng Dios kay nga atong simbahan hinimo kamo. Ang ilaha ka pong simbahan hinimo og kuan agtang. Hinimo og tiil. Kani mga tawhana ni mura magwalay grado. Apan unsay gihimo nila? Apan ilang gibiay-biay ang mga sulugoon sa Dios ug gitamay ang iyang mga pulong o nagpanamastamas sa iyang mga manalagna hangtod nga ang kaligotgot sa Dios misilaog batok sa iyang katawhan hangtod nga dili na matabang. Munay hinungdan nga gipabihag sila kay dili na matabang ang iyang nakaingon mo kanang kasuko sa Ginoo, kasuko ra
kutob dili oy. Kanang kasuko sa Ginoo pag silao pa na di na naikasuko nga di na matabang. Hindi na matabang hurot na ginang iyang kasuko. Unay meaning ana na di na gid matabang. Kay ang mga saserdote ang tuyo sa Ginoo ato ngano nga katong mga tawhana dumalahon og saserdote katong gitawag og kingdom of priest. Muna gitawag sila kingdom of priest kay gingharian man sila mga pare, mga saserdote. Pero dili na maangkon sa Katoliko. Gingharian day sa Dios ng Katoliko nga palahubog man ang mga tao diha. Mga sugarol man na. Matod pa bitang alabado siya. Wagani kami ang dapat mo claim ang kingdom of priest. Kay nami mga pare sa China, sa tibok kalibutan, tanang mga nasod nami mga pare. Bisan paglukpon pa ninyo pare in kada barangay sa tibok kalibutan. Pero wa man di mo matawag nga kingdom of priest. Gingharian mo sa Dios kay kanang kingdom of priest, gingharian mo na sa Dios, di matawag kay wa man ninyo kuhay og sagbot. Inyong mga membro, inyo ramang uyunan nga magbuhat og bulangan. Kay inyo mang dadon dito sa purgatorio, at sa purgatorio ninyo pahukman. Inig kamatay ito sa purgatorio. Dayon iampo dire nga buhi. Ngunang doon na dahil pangadyon. Oh. Inig kamatay ni Tomas. Ang nabili ni Tomas, magduro yung tawag ampo nga. Ginoo, pasaylo si Tomas nga akong pinalanggang amigo. Wagani na pasaylo si Tomas sa buhi pa. Kana na hinuong patay na yung pasayloon. Pasayloon sa Ginoo nga ang bayad sa sala kamatayon man. Once nga mamatay ka, nakabayad na ka sa imong sala. Pero lain lang na inyong kamatayon kay kadto man kung tuwa ko na sa impyerno, galutaw-lutaw, dahil tapos muliton, kakuhit-kuhit sa inyong lubot at itong iyahang siya na nang iyahang sungkit. Muto inyong impyerno. Pero wamo muto nga kanang impyerno og Hades, usara. Ha? Impyerno og Hades, usara na. Kanang impyerno og Hades, usarag kahulugan. Sheol, meaning lubnganan. Balikar mo ng pag-ampo sa Katoliko, kanang gitawag nila mito ako, credo, di ba naman na? Credo in honor Deum. Naman na? Ngayon, aday na gingon ito nga. Kuhaan kaning Sob Ponso Pilato, Pasos es, Sepultos es. Sunod, sa sunod. Adili it resurrexit kanang it resurrexit it og and sa English. Resurrexit means resurrection. Nabanhaw. Resurrexit. Munay meaning anang Latin nga resurrexit. Kanang mikunsad sa impyerno. Si Kristo namatay gilubong mikunsad sa impyerno. Niadto di si Jesus og impyerno. Usa na banhaw si katulog adlaw. Unsa? Si Kristo Jesus namatay gilubong mikunsad sa impyerno si katulog adlaw siya nabanhaw. Sa to pa day kana day mikunsad si Jesus, namatay gilubong man, sa to panikunsad siya dito sa lubnganan, Sheol, muna impyerno. Kaya kanang Latin nga, kanang impyerno god, Latin pangitago niya ng meaning aron makahibalo mo, nga kanang impyerno, kanang kamatayon ninyo, impyerno na. Mao nga
kadtong mga saserdoteha naguba kadtong kingdom o priest na himong makasasala ang mga tao dito tanan. Nga tungod niya na wala ikapakatao ang espiritu nga gisaad nga ingon ka daghan sa abog sa yuta. Motoy hinungdan na nga wala to mapadala kay nagpakasala man di ug ipadala to mataw na pud sa sala to mga espiritu ha. Mataw na pud to sa sala. Mo bitay hinungdan nga ang balaod sa Dios dili magminyo katong mga Israelitas sa tanan nga mga tao nga kanaanhon. Kay ang tuyo ato aron dili mahibalik ang panahon ni Cain nga giminyuan ang ilang mga anak nga babae sa mga anak nga lalaki sa kaliwatan sa mga anak sa Dios nga nagalatay didto ni Seth ngadto ni Noe. Pagminyo ana ni nanggawas to mga kublan nga tao. Kadto mga Nephilim, kadto mga Giant, mga purting daotana. Mao nga pag-abot ni Noe, gipadad-an sila og kamatayon. Pinaagi sa tubig. Munang nangamatay ang mga makasasala ug nagpaabot ang Dios og another nga ikapulo-pulo nga kaliwatan gikan ni Sim, Arpaksad, Sala, Heber, Pilig, Rio, Sirog, Nakor, Tari, Abraham. Dito day ni saad ang Dios ni Abraham nga ipakatao ang dili maisip nga gidaghanon sa iyang kaliwatan. Ug didto kanang sa ara matuman unta sa mga anak ni Israel nga nanggawa sa Ehipto. Motong gitrain din sila, gihimo din sila nga kingdom of praise kay aron dunay mga pare o saserdote nga maoy modala sa tanan nga mga mensahe sa Ginoo ngadto sa tanang mga tao as sa tuyo nga mamintin sa mga tao ang pagkahadlok gyud sa Dios. Ang problema dire kay mismo ang ilang mga pangulong saserdote nagpakasala. Mo to nga wala katao ang Espiritu Santo nga ginama sa Ginoo didto pa sa wala pa ang kalibutan. Pagbuhat ni Hesus, gibalhin man ang gingharian, gihatag sa usa ka nasod, ug ang nasod dili man Roma. Kay di man Roma ang manununod. Ang ilhanan mo gud ani nasod nga mabahin sa tulo ka bahin, di man mabahin nato ng Roma. Unya wa pod magbistig adlaw ng Roma. Nga maoy manganak nga ang dugo ana mahimong kadaugan sa mga nangayog kagawasan anang nasura. Na dili man Roma. Analisara ninyo. Unang kita mga Filipino ani ang gigasahan. Bulahan gid kay taon-ta. Kamo apil gid mo sa pagkabulahan. Kung kamo makasabot ani, makatabang mo sa tahas sa Ginoo nga mao ang pagpabarog sa gobyerno niya. Kanang gitawag og divine government of God o gobyerno nga matarong. Kay kana ang gobyerno sa Dios mauray kaluwasan sa mga tao. Dili nang inyong pag-ampo, dili na. Bisan pag mag-ampo mo og alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, sangko padulong sa gabi. Adlaw tanan dili na makaluwas ninyo.
Kay dili mawala ning mga kawatan anang inyong pagampo. Dili makasumpo sa krimen, mga kriminal ang inyong pagampo sa kadaghan kay pastor karon. Kanang mga pare, pila ka libo ning pare sa Pilipinas, sige man nagampo, nakawala ka na sa mga dautan dire? Wala. Kanang mga pastor karon, karabing pagampo ana. Pero nabay nakawala, wala. Nakawala pa sila, wala yun. Pero kung gobyerno na sa Dios ang patindugon, pinaagi nato nga may kahadlok nga Tinuod dito sa Ginoo. Kanang mga leaders nga mudumala sa mga tao nga sumala diri sa kasulatan may katakos, mahadlokon sa Dios, nagdumot sa ganansya nga dili matarong sa pakurap. Mao kanay mga angayan nga atong ibutang nga hanay diha sa atong gobyerno. Dito pa ta makakita og patas o kaluwasan sa atong lawas. Kaya ang atong gobyerno ana magadili man day na sa tanang makadaot sa lawas. Walay ilimnon, di man musugot ni Katoliko ni, walay ilimnon. Unang di na sila muban sa gobyerno sa Dios kaya di musugot ng Katoliko walay ilimnon. Walay sigarilyo, nasamot di na sila musugot ana. Walay sugal, tanang kasugalan, wala. Nasamot di na sila musugot. Bulang, kasino, sumala din sa kasulatan, nagtuon man kamo Bible. Pila ka tuig mang minyong tuon, be ato kunong basahon, be ug unsay buhaton ni Kristo diri sa kalibutan. Sa iyang gingharian. Be, atong basahon ha sa Matthew 13:40. Padulong ta sa 41. Nagtuon man kamo di kabalo mo ani, kasabot mo kung say tuyo, unsay buhaton. Tara. Busa maingon nga ang mga bumlayon pagaibton o pagasunugon sa kalayo, mauman usab kana ang mahitabuon niya inig katapos na sa kapanahunan. Dili kay maguba ning kalibutan. Unsa may himuon sa Ginoo, ang anak sa tao si Kristo. Kay tao man ang muhari na to. Di man anino. Di man imahinasyon ana. Di man mahadlok ng tao na mag-ampo nga walay makita. Dayon walay mo padalag silot, walay mo patay anang makasasala, di man hadlok ng tao na. Nabitang ilang una ang Dios madalarag ampo. Dili mahadlok ng Diyos. Tao anak. Ang anak sa tao, magapadalaon niya sa iyang mga manulunda. Klaro ha? Og ilang tapukon, og hakuton, pagawas sa iyang gingharian, ang tanang hinungdan sa pagpakasala. Ug ang tanang mga magbubuhat og kadautan. Unsa ganito iyahang tapukon nga iyang ipagawas, paminawa, hakuton iyang ug ilang tapukon atong mga manulunda nga ipadala mo nang kanang mga manulunda ayaw mo pahuna-huna nga kadto ni mga pak-an nga nagdalag mga tarutot nga manggawa sa panganod. Kitang tanan dinhi sulugoon ta sa Ginoo, sama ng Katoliko Romano, tanan mga Protestante, mga sulugoon ka na sa Ginoo, mga manulunda kita. Kita ka ng mga manulunda. Unya, unsa may buhaton niya? Ang anak sa tao magapadala unya sa iyang mga manulunda ug ilang tapukon ug hakuton pagawas sa iyang gingharian. Ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang tanang mga magbubuhat og dautan.
Asa ganito gihatag ang gingharian sa Dios? Sa Mateo 21:42-43, ihatag sa usa ka nasod. Unya kay nasod man nagihatagan, di nagyud na ikahilayan diha ng nasura. Di na mahitabog wala. Ay kung inagsupak mo ni. Kanang nasura nga iyang gihatagan sa gingharian napuno na og mga buhat sa kasalanan. Mga kapangdulan na tanan diha ang hinungdan sa pagpakasala. Mao kanay gitagan-an og mga manulunda nga iyang padadon, iyang ipadala dito nga maoy mo pagawas ana. Sa tukang maoy mo disip, maoy mo putol. Anang tanan nga mga buhat nga dautan. Kinsa man ning manulunda? Kita usapo diha nga muputol kay supak man kus kanang kailayan. Nangita ko sa kong kauban. Kung kinsa ang tinuod nga supak o tinuod nga may kahadlok sa Ginoo, wala akong gipangita. Wala ko mangita itong mga plastik nga tao. Sama karon, eleksyon na. Kaning mga tao karon mangampanya ning eleksyon na, kaning mga tao karon nga gustong magpapili nato pagka kapitan, pagka konsehal, porting malipayon kay naong. Doon niya kay duha may tabuan na mapildig mo daog. Ug mo pildi na mugot inagnaw. Ug mo daog na malipayon kay na. Kay ang borsa ng anak na mabaw, mabutas tuhod. Di malipayon. Nga karon, kung tinuod na nga may kadlok sa Diyos, makabuhat nga na anak, hugaw kayo ang politika sa Pilipinas, mga igsoon kay balo mo, magpinatyanay gani. Patyon nga nitong dagan o hingkontra na, patyon gani, kaya ang gusto na siya mudaog, kaya di ni hugaw. Hugaw di kayo nga pagkapolitika ni. Mao nga alis ka ni o gobyerno nga matarong o kining gobyernuhang matarong na nato ni itang tanan nga mga leaders sa Ginoo dinis kalibutan nga nagdumot sa ginansya nga dili matarong may katakos ug may kahadlok sa Dios na nato ang paglaom nga matuman kaning tanan mga panumpa sa Ginoo diri. Naa nato ang paglaom sa matarong nga gobyerno. Dili ana inyong ampo-ampo. Namurag patuto na koy uban magpakita og patuto gamhanan anang kamera nga di mga dugtan. Sao sa may mahimo na to anang di mo mga dugtan. May pa inyong itabang na sa pagpabarog aning gobyerno sa Dios. Kay kaning gobyerno sa tao God, alisdan man ni gobyerno sa Dios. Mingay nita gobyerno sa Dios, Dios gyud masunod diri. Mga ang constitution ni is Bible. Wa may mga palahubog diri, di wala ning tanang mga kahilayan sa Pilipinas. Manay hakuton pagawas sa iyang gingharian. Ang gingharian gihatag sa usa ka nasod. Ug di ko mahadlok musulti nga ang maong nasod Pilipinas. Busa ang gisaaran ana nga ipagawas niya ang tanang hinungdan sa pagpakasala, Pilipinas ang katumanan na. Galing kay di man mo kumaumutan-aw og aktual kay kadtong inyo nga katormang yung asa mabasa dayon debate dayon perti mayuhan na kay ilang pamati ana asa mabasa mauna nga naningkamot na lang tawon putong kontra nga kana yung nagi mabasa ang litra por litra unya debate nilang kuan talibong ang iyahang litra dire ginisdan og litra nga pike na discovery sa Iglesia Manalo nahulog kaya natingin ka siya nga parehara silang Bible, parehara ang Bible nila, parehara ang motor, lahi na magisulti, di patapot mo na dire.
pag-ingon ni kuan ni atong sa Iglesia ni Cristo si Ramil Parba. Asa mabasa sa Biblia litra por litra, Katoliko Romano. Kung mabasa sa Biblia Katoliko Romano, pildi ko. Tubag po si Talibong lang ito, Talibong. Hindi. Kung mabasa na ako, litra por litra, pildi ka. Pildi. Sos, pagbasa na aman. Ito sa Matthew 16:18. Katoliko magigibutang. Si magagmata ni Kuan Ramil Parba. Ano man ang imuhang na Katoliko? Wala man. Tanaw dayon sa author. Unsa ba Bible? Mo ni Bible. Basahon na to na pag-anak ko nahulog. Perting ulaw ato kayo. Kay ipugos man yun. Ipugos ba bisag dili mabasa tungod lagi kay ang gipangita litra por litra, pangitaan gyud nga aron gyud mabasa dili na mao mga igsoon ang pagpangita ug unsay tinuod sa kalibutan. Mangita gani ta unsay tinuod, tan-aw mo sa panghitabo. Kay kaning kalibutan panghitabo ang gaistorya ani. Pareha pa ni Manalo, di ba gihusay man ako ni. Kinsa si Manalo. Si Manalo ma-prove gid ako nga siya ang reincarnated ni Nabucodonosor. Ngano man po? Dili man ta diretsong Manalo, mobalik tang Nabucodonosor. Dito ta sa Israel manukad. Ingon ana, kung mangita ta sa Kingdom of Praise, manukad po kang Abraham. Mangita ka sa Holy City, manukad po kang Abraham. Kay kanang holy people, ang Abraham ang kaliwatan. Kung si Manalo atong pangitaon, ato ang hisgutan, manukad ta dito ng Nabucodonosor. Unsa day naa dito? Unsa day naa dito? Sa panahon sa paghari ni Ezekias, mabasa ninyo sa ikalawang Kronikas, Kapitulo 20. Sa paghari ni, gamay na lang 2 minuto. Sa paghari ni Ezekias, sa iyang mga adlaw si Ezekias nagdaot. Mao nga si Propeta Isaias, si Propeta Isaias, maoy gisugo sa Dios nga ipaadto si Ezekias sa pagpahibalo nga kinahanglan andamon niya ang iyang balay kay siya mamatay ug dili mabuhi sa iyang sakit. Nan kay sa tanang hari gikan sa pagkasala ni Solomon, si Ezekias may anis. Siya may nagpabalik sa mga pista kadtong Jerusalem, kadtong templo nga gibiyaan na sa mga saserdote, gikalibangan nila. Gibalik to ni Ezekias hasta ang ilang adlaw nga ipapahulay nga wala na unta to sa Jerusalem. Munang yang gituman si David nga ilang amahan. Ningon dayon si Ezekias diha sa dingding sa bumbong siya pamati karon o amahan. Pamatia karon amahan kun giunsa ko ang paglakaw o sa pagtuman o sa kaputli sa kasing-kasing. Yun sa ko pagtuman ang pagkamatarong. Nabi adili ato basahon. Itong basahon sa ikalawang Kronikas 20. Ikadawang mga hari, I'm sorry. Kapitulo 20. Narao. Unya
usbos basa. Una, ikalawang mga hari, Kapitulo 21. Niadto mga adlaw si Ezekias na sakit nga nagaungaw sa kamatayon. O si Isaias nga nalagna ang anak ni Amos, miadto kaniya. O miingon kaniya, kini mao ang ipamulong sa amahan. Hikayon mo ang imong balay, kay ikaw mamatay, o dili mabuhi. Unya, gilingi niya ang iyang naong sa bungbong, ug nagampo sa amahan nga nagaingon. Hinumdumi karon, o Dios, ako nagapakiluoy kanimo. Giunsa ko ang paglakaw sa atubangan nimo sa kamatuoran ug sa usa ka hingpit nga kasing-kasing, ug gibuhat ko kadtong maayo sa imong pananaw. Ug mihilak si Ezekias sa hilabihan. Muna, kung sa may nitabo, ug nitabo sa wala pa milakaw, mahilakaw si Isaias ngadto sa tinataliwad-an sa syudad, nga ang pulong sa amahan midangat kaniya nga nagaingon, bumalik ka, ug inna sa Ezekias ang prinsipe sa akong katawan. Kini mao ang gipamulong sa amahan, ang Dios ni David nga imong amahan. Gidungog ko ang imong pag-ampo, nakita ko ang imong mga luha. Ania karon ikaw pakaayuhon ko, sa ikatulok adlaw ikaw musaka ngadto sa balay sa Ginoo. Mao na siya, mao na istorya diha. Mao nga naayo si Ezekias adtong panahona. Pagkaayo ni Ezekias, kadtong anak sa hari sa Babylonia nga mao si Birudak Baladan, nga anak ni Baladan, nagpadala og mga gasa isip pasalamat ngadto kang Ezekias. Ug unya gidawat ni Ezekias og nalipay siya. Unya gipakita ni Ezekias ngadto sa tanang mga mibisita kaniya gikan sa Babylonia ang tanan nga didto sa templo. Naabdan dayon ni Isaias. Nasuko si Isaias adtong mga tawhana. Atong basahon ha. Padayon ta, arita sa 14 o 16. Ningon, atong basahon, gikas 14 gyud, no? Unya miadto si Isaias nga manalagna kang Ezekias nga hari ug miingon kaniya, unsay giingon niining mga tao? Ug diin gikan sila nga nanganhiman kanimo? Og si Ezekias miingon, sila gikan sa halayong yuta bisan sa Babylonia. Unya siya mingon, unsay nakita nila sa imong balay? Og si Ezekias mitubag, ang tanan nga ania sa akong balay ilang nakita, walay butang sa akong bahandi nga wala nako ipakita kanila. Og si Isaias mingon kang Ezekias, pamatia ang pulong sa amahan. Ania karon ang mga adlaw moabot na, nga ang tanan nga anaa sa imong balay ug ang tanan o ang tinigom sa imong amahan hangtod nining adlaw pagadad-on ngadto sa Babylonia, walay mahabilin, namulong ang amahan, namulong ang Dios. Amo ni say panagna. Ug sa imong mga anak nga lalaki nga natawo kanimo, ilang pagadad-on og sila mahimo nga mga eunuko sa palasyo sa hari sa Babylonia. Sa ato pa, bihagon. Mahimo silang binihag. Kano saan ni natuman? Di mo tanawon, sundan mo. Kung kano saan ni matuman. Sa wala pa ni, bihaga sila. Kani si Isaias sa gihapon nung inagsulti, nga dunay tao nga giingon nga langgam mananagit. Si Isaias ra gihapon na nagsulti kay siya may nagsulti, siya may nagtagna nga dadon sa Babylonia ang tanan nga tua dito sa Jerusalem bisan ang iyang mga prinsipe. Si Isaias siya may nagsulti. Mabasa nimo sa iyang basahon sa 46 11. Isaias
46:11. Basahon na to ha. Ug inyo gining hudton og basa makasabot gyud mo ani nga si Nabucodonosor ni. Nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam. Gikan sa silangan ang tao sa akong pagtambag. Gikan sa usa ka halayo nga yuta, oo ako na nga gisulti ako usab nga pahibaluon kini. Ako nga gitinguha, ako usab nga pagahimuon. Patalingog kanako kamong matik-a o kasing-kasing. Muna ni ang mga Israelitas. Nga mga halayo gikan sa pagkamatarong. Mga Israelitas ni. Ako nga ginadala sa duol ang akong pagkamatarong kini dili mahalayo. O ang akong kaluwasan dili magalangan. O ipahaluna ko ang kaluwasan diha sa Sion. Alang kang Israel nga akong himaya. Kanang mga matig-a kasing-kasing. Sa to pa, silutan ba to sila? Pareha ba sa panahon ni Noe? Tubig lang to, apan kani, dagiton sila, dagiton. Na pinaagi sa Osaka dumadagit nga langgam. Kinsamay mudagit ani basahon na to ha sa 12 sa Jeremias. Tumasahon sa Jeremias 12:9. Ang akong panulundon, Jerusalem, mga Israelitas, nahimo ba nga ingon sa bakiking langgam nga tulok-bunon? Na naglibot ba bato kaniya ang mga langgam nga mananagit? Panlakaw kamo, tiguma ang tanang kamananapan sa kapatagan, ipalamoy sila. Dili man ni mananap nga literal. Kay kanus aman nahitabo. Nga kanang panulundon sa mga anak sa Dios gilamoy og mga mananap. Kanus aman na mahitabo nga gidagit sila og mga langgam. Pero kung imo ning tan-awon sa aktual, imo na pong subayon tong istorya nga gikan ni Ezekias. Ang sunod nga hari ni Ezekias si Manases, dayon ang anak ni Manases si Amon, 2 ka tuig, dayon si Ezekias, si Osias. Naman na istorya tong subayon. Dili kay pa sagad-sagad lang tag. Mingon ra ba dayon nga pagkaluoya. Kamo may makaluoy. Bisag murag buta kada ko ano ni hibaluan aning kalibutan. Tekstura may nahibawan ninyo. Pero subayo na gani nato ning istorya sa kalibutan, inutil man na. Mao bitaw nga maingon gyud ko nga 1,000,000% ang inyong nabatunan nga kaalam karon dili maka-cover ninyo. Dili gyud makaluwas ninyo. Di gyud ko mahadlok ng sulti bisan pag kinsa ninyo karon diha nga ang inyong kaalam nga nabatunan dili makaluwas ninyo. Dili maka-cover ninyo. Kay dili man mao, di man makakita sa sumpay. Sa istorya. Ano kay balo nga nagisi. Dayon ay sumpay. Mao nga istoryahon na kog balik to para makita nato ni kinsa ning ang langgam mananagit. Kita ni Ezekias, Manases, Amon, Hosias. Paghari ni Hosias, ang hari sa Ehipto ato si Paraon ni Chau. Unya giguwa siya, ug yang gigubat ang hari sa Assyria ug napatay niya. Mao nga nailog ni Paraon ni Chau gikan sa suba sa Ehipto padulong sa suba sa Euphrates.
Karon kanang suba sa Euphrates gihatag na sa Ginoo didto ni Abraham. Munay utlanan sa yutang saad kanang suba sa Euphrates. Basahon. Aron mo mahibalo kay wa kay balo nang yung mga tao ani. Genesis. Genesis 15. Genesis 15:18. Ara, niadtong adlaw nagbuhat ang Dios og saad kang Abraham sa pag-ingon. Sa imong kaliwatan ihatag ko kining yutaa katong Kanaan. Gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa suba nga dako ang suba nga Euphrates. Mao nga kanang yutang saad ang utlanan ana suba sa Euphrates ug suba sa Ehipto na ilog ni Paraon Igsaw. Mao nga kanang hari nga si Osias na suko niguwa siya og gigubat si Paraon Igsaw. Apan kay silot naman tong panahon na iyan naman to sa panimalo sa Ginoo napatay ni Paraon Igsaw si Osias ug ang iyang patay nga lawas gikarga sa karong gipadala sa Jerusalem. Mao nga ang mga kasundaluhan niya ang katawhan nagdihog puli sa iyang puli ni Osias nagdihog sa anak niya nga si Wakas. Apan bilanggo ni Nitsaw dito sa yuta sa Hamat sa Ribla. Gibilanggo. Unya ang iyang anak ang igsuon niya nga si Joaquim maoy gipuli paghari. No, basahon ninyo. Kaya ron nga makamaumo mo tres ining kalibutan. Mo ka sumpay sa istorya sa Ginoo. Kung di ara mo kutob sa inyong kuan pangarasti. Arao. Og si Eliakim gihimo ni Paraon Igsaw nga hari. Ang anak nga lalaki ni Osias ilis ni Osias nga iyang amahan o giilisan ang iyang ngalan sa Joaquim. Apan iyang gikuha si Wakas ug miadto siya sa Ehipto ug namatay dito si Wakas. Ug gihatag ni Joaquim ang salapi ug ang bulawan kang Paraon. Apan iyang gipabuhisan ang yuta aron ihatag ang salapi sumala sa subo ni Paraon. Iyang gitigom ang salapi ug ang bulawan sa katawhan sa yuta ang tagsa-tagsa sumala sa iyang buhis aron ihatag kang Paraon Igsaw. Sa iyang mga adlaw kang Joaquim si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia mitungas og si Joaquim nahimo nga iyang alagad ni Nabucodonosor. Sa tutulo ka tuig unya siya misumbalik mialsa batok kaniya ni Nabucodonosor. Unya ang Dios nagpadala batok kaniya kag Ezekias aw kang Joaquim og mga panon sa mga Kaldiyahanon Babylonia og mga panon sa mga Syrianon og mga panon sa mga Moabnon ug mga panon sa mga anak sa Amon ug gidala sila batok sa Huda aron laglagon kini sumala sa gipamulong pinagi sa iyang mga alagad nga mga manalagna. Mao ni ang katumanan atong giingon nga tiguma ang mga mananap sa kapatagan ug ipalamoy sila. Ang mga mananap ani mao katong Kaldiyahanon, Amon, Syrianon, mananap man to kay di man to mga anak sa Dios. Ang mga anak sa Dios ato kadto mang mga Israelitas. Mga ang katumbas nila mga mananap
gipalamoy sila nga gipalibutan sa langgam nga mananagit. No nang ingon dayon dito. Ingon dayon. Sa pagkamatuod sumala sa sugo sa Ginoo kini midangat sa Huda aron sa pagpapahawa kanila gikan sa iyang pananaw tungod sa sala ni Manases sumala sa tanan nga iyang gihimo. Pagpapahawa unang dumanagit nga langgam ang sambingay diha sa mubihag. Ug tungod usab sa dugo sa mga inosente nga iyang giula kay iyang gipuno ang Jerusalem sa dugo sa mga inosente ug ang Ginoo wala mubuot sa pagpasaylo. Wala na sila napasaylo. Busa si Joaquin natulog namatay uban sa iyang mga amahan ug si Joaquin nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Na Jess, niadtong panahon na ang Joaquin ang mga alagad ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia mitunga sa Jerusalem o gilibutan ng syudad. Munang dito sa Jeremias 12:9 ara diri ang akong panulundon nahimo ba nga ingon sa bakiking langgam nga tukbonon na naglibot bato kaniya ang mga langgam mananagit. Panlakaw kamo, tiguma ang tanang kamananapan sa kapatagan, ipalamoy sila. Kinsa ipalamoy? Kadtong mga iyahang panulundon, kay wa na mapasaylo sa ilang mga sala. Ngunang kinsay mo lamoy ang mga mananagit nga langgam. Mananagit man ang pangulo mananagit po. Mao nga kanang dagit ug bihag usaraman kanang nibihag ani si Nabucodonosor man busa masabot nimo nga kanang nibihag ana mao ang langgam mananagit. Si Nabucodonosor og langgam mananagit usara. Mao nga kanang gatagna sa Isaias 46:11 si Isaias may nagsulti dito ni Ezekias nga pagabihagon daton dito ang iyang mga prinsipe mahimong mga eunuko dito sa Babylonia. Muna nga ato na yung pagitaon pagbalik. No? Nahitabo ni atong 606 negative millennium. Ngunit pagbihag sa Babylonia. Pagbihag. Pagbuwa sa langgam dumadagi. Yan langgam dumadagi. Kung kamao mo pindihan ninyo ng mga kuan, man mo kamao kay inyo kanag yung litra. Asa mo ka kita og kamatuoran sa kalibutan og sa libro mong litra. Ay na lang mong pangandoy nga maluwas mo anang kaalaman ninyo. 100% yun. Maninganti ko nga kanang kaalam ninyo di na makaluwas ninyo karon. Pero magtuon mo aning kaalama, wa pay siguro mabawi ninyo ang inyong kalag gikan sa impierno. Naunta karon, buhi pa mo galakaw-lakaw diri sa kalibutan, pero ang inyong kalag isumba na dito sa impierno. Katiyabaw na ang makaluwas anang kalaga kamo lang. Mintras buhi pa mo, way lain makaluwas anak kamo lang. Sa unsang paagi sa pagpamati. Mo na giingon sa Juan 5:25 ba? Ingon si Jesus sa pagkamatod magaingon ako kaninyo nga ang takna maabot og karon mao na. Nga ang tanan nga nasa lubong makabati sa tingog sa anak sa Dios ug kadtong magpatalinhog mabuhi. Patay din na sa intinyo. Unsay katumbas anang magpatalinhog? Naminaw, mamaki ng nasminteryo. Asa ko lang utukan ninyo? Alang-alang man ang Ginoo balik diri sa kalibutan ang gusto nila, di balik sino maglipa kung dalugtog. Munay lang na hindi mo kaapas. Salamat na lang po kay mga daotan tingali kay imong pagkatao.
Una nga dili gilihis sa Ginoo inyong kasing-kasing at 14 daw tanan na gawin ninyo. Kinsa ning langgam dumadali? Si Nabucodonosor. Ingon na yan sila. Sus, luoya. Halos man di kabasa. Ako bitaw, halos di ko kabasa. Pero akong utok, makakita. Bisan pagtos lalong sa yuta. Makakita. Bisan paglapas na sa asan dapita ng kalibutan. Kamu, porting mayon ninyo mubasa. Pero ang inyong utok, ang sulod sa iyong utok, dili kahayag. Isa ning langgam dumadagit, si Nabucodonosor. Ngano nga siya ang katumanan, kay siya ang mibihag sa Jerusalem. Nga mao ang panulundon sa Ginoo. Na ang katumbas ng bihag o ang katumbas ng dagit, bihag usara. Ano saan ay tabo? 606 negative. Mauni. Ingon ang Diyos, ang namao kaniadto. Mamao diri ugma. Nahimo kaniadto paghimo man ugma, walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Sa iyo pagpangita ni diri. Asa diha letra por letra. Naa? Wala. Wag kayo makita diha. Pero kung gusto mo mutuon ni ay taliman doon sa Ginoo, ihatag ninyo Daniel 12 size city. Dayon pinadayag 12 lang yapon 14. O pinadayag 12 size. Kung kamao mo ani, kamao mo sa kalibutan. Ingon din dito nga usa ka panahon, mga panahon og tunga sa usa ka panahon. Mao ni ang equals 2,520. Mao na itit measure. Mao na siya ay sukod nga makita nimo ni diri, makita ang plastada ni balik pa ni diri. Kaya ang mamao kanadto mamao ugma. Ang nahimo kanadto paghimo ng ugma ug walay butang bag ilalom sa adlaw. By appointed time 2,520 minus 606. The answer is 10 minus 6 4. Bring down 1. 50 minus 6 9. Bring down 1. Ang ugma na is 19 14. Ang mamao dito, mamao ugma. Sa ito pa kay langga mananagin man mong balik diri langga mananagin. Dili nila Diyos ang Diyos sa mga Hudyo. Ang tinuod nga Diyos sa mga Hudyo, mao si Kristo. Ingon si Jesus, mga matay kamo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo nga ako mao ang Kristo. Muna'y wala naluwas. Muni hinungdan nga wala maluwas ang Jerusalem karon. Dawa sila mutuo nga kanang Jesus Kristo. Munang dili gani mutuo ani patay. Dili na maluwas. Munang ang tagna diha dunay Babilonia pagalaglagon. Manang Babilonia dili man mutuo ni Kristo. Pero wala na sila-sala. Kay nagingos Ginoo nga ang mamao kanadto mamaugma. Kung walay mabuhat, matuman ba na? Makita ba ang giingon nga ang mamao kanadto mamaugma kung walay mo papel? Naagi mo papel dili. Mao nang ni papel ni diri ginganlan na siya. Yan ay Iglesia ni Kristo. Nana. Iglesia ni Kristo, founded by Felix Manalo, 1914, July 20.
tumutumo. Kung tumutumo ni, asa inyong ginitumutumo, ipagawas ko no. Ha? Kaya itong tanawon, o kinsay nagtumutumo na to, abi ninyo mga igsuon. Kaning pagpanulisok sa usa ka tawo nga sinugo, mahimo ning dakong sala sa nagtulisok. Munang ay magpataka. Ay magpataka og yama-yama aning mga magsasangyaw sa kalibutan kay kuroy og sinugo na sila. Kalaglagan ninyo ang inyong pagpanghilabot sa mga magsasangyaw. Wa gani mo kay balo nga ang kalibutan ay gidrama ni Ginoo. Unya kitang tanan partakers ta. Kumo kasabot na. Kali wa naman tayo oras. Maayong gabi kanyang tanan, balik na punta sa muntak na dinhi sa Dapitan, Israel City, Tabernacle.